Ige mga strong men of God. Ato sa pasalamatan ng atong buhi nga Diyos sa iyang kaayo sa matagusa kanato ngang ginudyod nakakiguban, nakahatag og kusog, proteksyon sa matag adlaw. Mga ismag forever ni daw. Amo hala na nag-awit ng Ginoong Diyos sa tibok ng kinabuhi nga way paglubad. Amen. Tinuod good nga walay paglubad ang gugma sa atong buhi nga Dios. He is the same. Hallelujah, hallelujah. Oh Lord Jesus, among ginapataas, ginabayaw, ginapasalamatan, ginapasiduktan ang imong gamhanan, Lord Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord Jesus. Praise God. Ginoo, magapadayon kami uban sa imong pulong karong adlaw. Ang imong pulong sa Roma, bisan gani ang Espiritu Santo, nagatugkad sa na iladmang bahin sa pagpadayag aron lamang ipahibalo sa imong mga katawhan. Mga magapadayon ug magapabilin kami uban kanimo. Salamat sa imong pulong sa kinabuhi sa ngalan ni Kristo among Dios. Amen. Magapadayon kita sa 1 Peter chapter 2. Ono Pedro Kapitulo 2, padayon nato kini, verse 9, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praise of Him who called you out of darkness into His wonderful light. So kining tawag, gitawag kita sa Ginoo aron mahatod kita ngadto sa kahibulong nga kahayag. Okay. Kaganiya gisgutan na ito katong tawag mahitungod sa kaluwasan. The call to salvation. Okay, dinhi sa Romans chapter 8,
verse 30. Nagaingon ang iyang pulong sa Romans chapter 8, verse 30. And those he predestined, he also called those he called. He also justified those he justified. He also glorified. Miingon siya dinhi, alang niadtong gikatagana. Praise the Lord. Gipanagtawag sila, sumala sa tawag. O ginabalaan, sumala sa pagbalaan. O ginahimaya, sumala sa paghimaya. Okay. So dinhi ang tawag sa kaluwasan, ganihang buntag adunay 8 nga barog, ang uban na ay mga trabaho. Mao nga dili paulahi, naapay daghan nga mga gitawag sa Ginoo karon. Okay, so ikaduha. Kining tawag sa pagputli. The call to sanctification. So dinhi sa 1 Thessalonians chapter 5. Praise the Lord. Sanctify, pagbalaan. Praise the Lord. 1 Thessalonians chapter 5, verse 23. May God Himself, the God of peace, sanctify you true and true. May your whole spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. So mauni ang tawag aron na mahimo kitang balaan, mahimo kitang mahininluan sa dili pamubalik ang atong Ginoo. Salamat ta kay wa pa mahuman ang tawag. Ang tanang gitawag mayon amen. Okay. So mauni siya ang bersikulo nga atong gitan-aw karon. So dinhi sa laing bahin tawag sa pagkalinahi or linain, the call to separation. Dinhi sa 2 Korinto kapitulo 6, gitawag kita aron dili kita makig-uban sa mga tao nga niini nagakinabuhi sa kalibutan, kay kung atong uban-ubanan sila, wala gyud tay mahimo niini. Okay. So dinhi sa 2 Korinto kapitulo 6, 17. Mao ni ang tawag sa pagkalinahi. Ang kinabuhi nato lahi na. Sa diha nga ikaw naana sa Ginoo, sa diha nga ikaw nahimo ka ng tinuod nga Kristohanon, lahi na ang imong kinabuhi ikumparar sa unang pagkinabuhi. Dinhi sa verse 17. Nag-ingon ang 2 Korinto 6, 17. Nag-ingon siya dinhi, therefore come out from them and be separate. Ingon siya gawas, gumula ka na gikan kanila, ug magpalain kamo. Touch no unclean thing, and I will receive you. Verse 18, I will be a father to you, and you will be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Doon na na'y pagkalinain, lahi na ang atong kinabuhi. Amen ba? Tawag man tawag sa kaluwasan, tawag sa pagkabalaan, ug tawag sa atong pagkinabuhi, lahi na gyud. Si parado na, dili sama kaniadto na bisan kinsay atong ubanan. Pero karon lahi na. Pero kung ministry ang isgutan, aw natural, duulon gyud ni sila. Ganiha, nakaingon ko na mag-ampo ta sa Ginoo nga na ay alagad na mo-survive dinhi kay gisayangan ko sa lugar. Guwapo, daghang balay, daghan na ang mga magtotoo nga mutigom dito. Ingon ko, maayo barugan og simbahan kining dapita. Praise the Lord. Sige ra mag-ampo ta. Dili layo dinhi sa tagom. Duol ra. Daghan sila dito, ang pagsugod lang. Sa diha nga masugda na, dili man kita mo magpili sa lugar. Ginoo mo pili ni anang bahina. Unya magpili siyag tao nga maoy mo offer. Ana ra nang buluhaton sa Ginoo, dili na kita mangita pag kwarta kay mo palit og yuta kay atong tukuran. Wala. Ginoo na mo pili og lugar. Ang importante nga naay makasulod, makadumala nila,
muabot rang panahon dunay barugan, pabarugon na simbahan. Daghang tao dito, praise the Lord. Ingon sige lang iampo nato ning lugaraha dinhi kay ang ngayan gyud tukuran na og simbahan. Okay, so naay dako-dako to nga balay ganihan na internet ang sudlanan. Ingon ko ba si kani mahimog simbahan. Muabot gyud ng panahon na. Okay, so dinhi makita nato na gitawag kita sa Ginoo nga dunay kalahian. Dili nakisama kaniadto na bisag kinsalay atong uban-ubanan. Wala magpasabot na kung dako kag sala, wala na panahon na mapasaylo. Kung dili pasayloon walay sala nga dili mapasaylo. Amen. So mauning tawag sa pagkalinahi or linain. Ingon siya, I will be a father to you. Mahimo akong imong amahan, and you will be my sons and daughter. Ug mahimo kamo nga ako ng kapamilya. Okay, akong ilhon nga akong mga anak. Okay, so nindot ba nga mahimo kitang anak sa Dios? Amen. Praise the Lord. Nindot. So kining tawag sa Ginoo, dili lang tawag sa kaluwasan, dili lang tawag ingon nga kita himuon yang putli ug balaanon, kundili gitawag pagayod kita niya. Ingon nga mga katawhan sa Dios nga dili gayud nato gubaon ang pamaagi sa Ginoo gikan sa sinugdanan ug hangtod karon. Okay, mo nang the call of subjection. Tawag sa insaktong pamaagi. Okay, sama pananglitan. Children, obey your parents. Dili gyud na pwede usbon na parents, obey your children. Dili gyud na mao. Kinahanglan ang tawag nato, kitang gitawag, ang tanang gitawag mingon amen. Kinahanglan ipahigayo nato. Gani dili lang gitawag kita aron mahimo nga mapahigayon bisan sa panggamahanan. Kinahanglan na mupailalom kita mintras. Dili pa yawa mao'y naglingkod sa atong panahon. Pero kung yawa na gani, natural, kung sala na'y buhaton, pilion yun nato ang pagkamatarong. Amen? Pero kung ang panggamahanan nagtudlo pagkaayuhan, kana. Pero kung dili na mao ang muhari, muhimo na siya dili na maayo, mupailalom pa ba day gihapon. Okay, so ingon ni ana. So dinhi, kaning gitawag og tawag sa pagkamapinasakupon or subjection gikan sa pamilya. Okay, ngadto sa panggamhanan, ngadto sa bana og sa asawa. Kasagaran mga asawa mao may hawod sa panimalay. Dili na pwede. Amen. Kay ngano gahapon Sabado. Gahapon na ako gikasal, gisigutan ako na kining lalaki nagkahulugan kang Kristo ug ang babae nagkahulugan sa iglesia, church. Kay si Kristo man di ay ang church, mag-uban ni kinahanglan sa pamilya. Ang bana mao si Kristo ug ang asawa mao ang iglesia, kinahanglan ang bana mao gyud ulo sa pamilya. Okay. Amen. Just as Christ is the head of the church, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia. So ingon ni ana, so kinahanglan gyud nga dun nagyoy maayo nga paghanay. Kay gikan sa pag-umol sa tao ug sa paghimo sa kalibutan wa nagyud mausab kana nga paagi. Ang panahon lang may nag-usab. Na mga anak, dili gyud pwede na maoy muhari o muhawod sa iyang ginikanan. Dili gyud na mao. So ang Biblia nagatudlo niini. Okay. Gikan sa mga anak ngadto sa ginikanan, ngadto sa asawa, ngadto sa iyang bana, og diha sa tanan. Kining 1 Peter chapter 2 verse 18. Mga nagatrabaho ngadto sa ilang mga amo. Okay. So mauna siya ang hanay nga paagi. Bisan pa
kung ang imong amo dili maayo mo tratar, apan ingon ang pulong kinahanglan tahuron nga gatarbaho ka, ingon nga ikaw nagaalagad usab sa Ginoo. Employees to the employer. Okay, so mauni. O gawas pa tanang mga magtutuod diha sa Ginoo. Amen ba? Kinahanglan na muhan-ay yun ta. Mauning tawag, gitawag ta aron hanayon kita. Praise the Lord. Ang tanang mga magtutuo moingon amen. Praise God. Tan-aw nato dinhi ang Romans chapter 12. Ablihan nato ang Roma chapter 12. Okay. Romans chapter 12 1 and 2, therefore I urge you, brother, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy, pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Okay, so dinhi makita nato na ingon di ini ang mga pamaagi mahitungod nga muhan ay kita, muuban kita sa pamaagi dili sa ato kundi pamaagi ngadto sa atong Ginoo. Amen ba? Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So padayon ta. Dili lang diha dinhi sa 1 Peter chapter 2 verse 21. Ang tawag sa Ginoo sa ato dili lang kay mituo ta sa Ginoo, tama na? No. Okay, tan-aw na to ang 1 Peter chapter 2 verse 21. Okay. Naana mo diha sa 1 Peter chapter 2 verse 21. To this you were called, because Christ suffered for you. Si Kristo miantos kaninyo. Og tungod sa iyang pag-antos nagbilin siya og ehemplo aron kita mosunod usab sa ubang mga pag-antos nga iyang giantos. So dili lang kita mituo sa Ginoo apan luyo niining mga butang nga alantuson. Okay. Kinahanglan mumatag yuta niining mga butanga. Amen. Maurag na anay mga pangunahuna nato na unsa ba ining dagan sa atong panahon magkuyaw naman ini. Praise the Lord. Apil na sa tawag. Pag-antos, apil ka na sa tawag. Naapay laing bersikulo, Philippians chapter 1. Pilipos, kapitulo 1. Na magani antos ka nang walay Ginoo. Antos magani nang walay Ginoo, kita pagkaha nga naay Ginoo. Philippians 1. Verse 29. Naana mo sa Philippians 1 verse 29. For it has been granted to you on behalf of Christ not only to believe on Him, dili lang nga mituuratan niya, tama na, but also to suffer for Him. Ang tawag sa Ginoo nato dili lang kay mituo kita kaniya kay siya nagyudi ini apan walay atrasay na ay mga pagsulay o pag-antos padayon sa ngalan sa Ginoo. Ingon siya, but also to suffer for Him. Ingon siya, not only to believe on Him, dili lang nga igo na nga mituo kita kaniya, kundili also to suffer for Him. Muigwanta, muantosta, daghang alantuson. Si Pablo, mismo si Pablo,
Wala mo sibog si Pablo. Ingon di ay ni ani kining pagkinabuhi nga tinuod nga Kristohanon. Amen. Walay sibugay, padayon. Ingon si Pablo sa mga taga Pilipos, kay gani kining pagsulat ni Pablo sa Pilipos, naana siya sulod sa prisuhan. Naana siya sa sulod sa prisuhan. Nagsuwat siya, dili lang kay kita mituo kang Kristo, apan muantos yun ta, uban kaniya. Uban na to din nagahilak-hilak kay naanay mga pagsulay, pero pasalamati ang Ginoo niya na. Amen. Kay apil na sa tawag. Gitawag kita aron mo, uban usab kita sa mga kasakitan, ingon nga mga Kristohanon, antos kita. Pero luyo ni ini mga pagantos na agyo'y tubag ang Ginoo, di gyud ka maunsa. Palakpakan na itong polong sa Ginoo. Okay, tanaw na to ang mga pagantos dinhi sa libro sa Buhat. Praise the Lord. Buhat. Tanaw na to ning chapter 14. Didto sila sa Lystra o sa Derbe. Didto sa Lystra, dihay usa ka tawo nga naglingkod. Lystra there sat a man crippled in his feet. Bakul. Who was lame from birth, gikan sa pagkatawag yuday niya ni, and had never walked. He listened to Paul as he was speaking. Samtang nagwali si Pablo, naminaw ang bakol. Unya si Pablo, nakamatikod niya tong tawhana. Ug nakita niya nga katong tawhana, na ay pagtuo nga maayo siya. Busa gitawag niya sa verse 10. Ingon siya tindog. Ni adtong panahon na ang tao milukso og nakalakaw. Og sa dihang nakalakaw kay kining ministry, mga lagad sa Ginoo, naa ang kamot sa Dios ibabaw nato. Ibabaw nato ang kamot sa Ginoo. Sa dihang nga nakalakaw, ang mga tao nakakita na sa nahitabo nga gihimo ni Pablo. Og sa dihang nakita nila, nag-inistoryahay sila sa ilang pinulungan like Kaunian language, nag-inistoryahay sila. Ug sa ilang pag-inistoryahay, naghisgot sila nga ang Dios nanaog. Ug karon nakita nila kang Pablo, gani gipanganlan si Pablo ug si Zeus ba ni? Si Barnabas they called Zeus and Paul they called Hermes. Okay, ug sa diha nga ning hugop ang mga tao kanila tungod sa milagro nga kadtong tao nga wala makalakaw na ay milagro nga nahitabo nakalakaw didto ang mga tao nagagubot og sa diha nga nagagubot, praise the Lord, didto na nagdala sila og mga offering unsa ilang ihalad kay nadto sila nga Dios si Pablo ug Dios si Barnabas nga nanaog gikan sa langit ug pagkahuman nakasabot sila gigisi nilang ilang mga sanina, misinggit sila, ingon sila din sa verse 15, oy mga tao, why are you doing this? We too are only men, managsama rata, tao mo, pariho rata. Human like you, we are bringing you good news, telling you to turn from these worthless things. Nagwali lang mi kaninyo nga, mubiya na mo ni ining dili mao nga paagi sa pagtulunan. Okay. Ngadto sa buhi nga Dios to the living God who made heaven and earth and sea and everything in them. Mao ni tuyo nga nagwali mi nga dili mo magpabili ni ining inyong pagtulunan nga dili mao. Maura to daghan ang nangakabig niadtong panahon na. Ang wala mo to nagsabot-sabot sila nga ilang lutuson. Nahitabo yun. Mauni usa sa kabahin sa mga pagantos. Gilabay, gibato, didto igo si Pablo. Sa dihang na igo si Pablo, tumba siya, naagtang siguro ni. Sa pagkatumba niya, nagtuo silang patay, nagyod, giguyod siya gawas sa syudad, thinking that he was dead. But after the disciples had gathered around him, verse 20, versikulo 20, Acts chapter 14, verse 20,
Pan pag-abot sa mga tinunan nga nag-alirong kaniya, he got up and went back into the city. Praise the Lord, hallelujah. Sa ato pa, gikalipay ni Pablo nga naingon siya ni adto. Mibalik siya sa syudad, ug sa iyang pagbalik didto nagpadayon siya sa buluhaton diha sa Ginoo. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon ko diha kang Kristo, ang tawag sa Dios nga nato dili lang kay gitawag nga mutuo kita, dili lang kay gitawag aron himuon kitang mga anak, dili lang kay gitawag aron kita maputli ug mabalaan at tubangan sa Ginoo. Gitawag usab kita aron muantos uban sa atong Ginoo. Muantos. Praise God. Kung pag-antos lang ang hisgutan kining mga tawhana nga atong gibasa, dili basta-basta ang ilang mga pag-antos. Kita mga dinungog-dungog, running ato, kining ato ang gipanghuna-huna mga pamasin-basin. Pero naa na gyud tay awareness. Unya sa pagkadungog sa mga Kristohanon, sama sa atong gibati nga, moara hala, gipatay nila si Pablo. Hala, gipangita arabang kinsay mga kauban ni ani. So, ang sinahitabo, niabot ang kahadlok nila. Ug tungod sa kahadlok, gibalikan nila ug ilang gilig-on ang mga magtutuo diha kang Kristo. Kining taknaa, mauni ang paglig-on, lig-onon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Unsa man ang dagan ug mahitabo sa kinabuhi. Ingon sa Romans chapter 14, mamatay man o sa mabuhi, iya kita kang Kristo. Tinuod na ba? So dinhi, padayon ta, wala sila. Verse 21, bisan sa mga panghitabo, nibangon si Pablo og namapha, mibalik sa syudad. The next day, he and Barnabas left for Derbe. They preached the good news in that city and won. Tiaw mo na, nakakabig sila og baga nga kadaghan sa mga tao. Won a large number of disciples. Then they returned to Lystra, Iconium, and Antioch. Mibalik sila kay naay mga magtutuo didto nga nakadungog kung unsa ka grabe ang threat. Threat. Grabe. So unsa gihimo? Gilig-on nila ang mga magtutuo, strengthening the disciples and encouraging them to remain true the faith. Ang tinuod di ay nga paagi og pagtulunan, moagi gyud og mga kasakitan. Amen. Okay. Strengthening the disciples and encouraging them to remain true the faith. Og miingon sila, we must go through many hardship. Kining atong pagkamagtutuo diha sa Ginoo. We must go. Hallelujah. Kita nga nagaila sa atong Ginoo, kita nga midawat sa Ginoo. Sa diha nga gidawat nato ang water baptism, gidawat nato ang pulong. Kanang mga butanga, dead or alive, praise the Lord. Amen. Iyon siya, ayaw mong kahadlok. Gilig-on nila, strengthening the disciples and encouraging them to remain through the faith. We must go through many hardship to enter the kingdom of God. Mao ni ang ilang giingon, they said. Kining pagsulod nato ni iniging hariana, daghang kalisdanan, daghang mga paglutos, mga paghulga og uban pa. Pero sige lang. Hallelujah. So unsa giingon sa Philippians 1, dili lang kay kita mituo, kundi muantos kita uban kaniya. Amen. Ayaw kalimtining mga bersikulohan ni Pilipos. Okay, tanaw na to pagbalik ang Philippians chapter 1 verse 29. Okay. Oh, pero
ang nakaayo ni ani kay naalagi siya nga nagsaad gyud. Why saad nga dili gyud niya buhaton? Ingon siya nga kung wala gyud ko, wala gyud mo'y mahimo. So why laing sandiganan? Why laing taguanan siya ug siya ra gayod? Kung imong pamalandungan ang mga magtutuo kaniadto, grabe ang ilang makasakitan. Praise the Lord. Subon ko pagbasa, for it has been granted to you on behalf of Christ not only to believe on Him. Dili pa diha ra kutob nga mituo kita. Amo tuo ko kang Kristo. Ingon siya not only to believe on Him, but also to suffer for Him. Since you are going through the same struggle you saw, I had, and now here that I still have. Ako pod, ingon siya, nagantos pod ko. Niya na gani, ingon si Pablo, nakulong man gani ko. Tungod sa akong gitudlo nga maayo, naabay sala, naabay dautan ang akong giwali. Wala. Nagpasabot lang nga ang kalibutan, hilabihang dautana. Nasuko sila sa akong gisulti. Pagkamatarong, tinuod nga pagkamatarong nga iya sa Dios. Og tungod niini, mo'y hinungdan nga ako ilang gisakit og niana siya sa sulod. Sa silda, nagsulat siya sa mga taga-Pilipos, mga taga-Episo, taga-Kulusas, gidasig niya sila. Ang tua sa sulod, mao'y nagdasig ngadto sa taga-Gawas. Dapat muhilak na siya nga, duawain taon ko ninyo, kadinhidaghag lamok. Wa siya. Gilig-on hinoon niya sila nga nagatuo diha kang Kristo. Amen. Mao kana ang tawag sa Ginoo kanato. Dili lang kay gitawag kita aron maghinulsol sa 1 Peter chapter 3 verse 9, gitawag usab kita aron muantos uban kaniya. Amen. Oh, so ibutang na kanunay sa imong kasing-kasing. Paningkamot, paninguha, ug uban pang pangandoy nga atong gipangandoy. Murag sa akong una-una, minglabay na. Di ba? Sa una, mangandoy man tangagi, panalanginan ko, mo ni. Sa akong una-una, wala na'y panahon. Ninglabay na to. Walay laing maayong buhaton karon, diha kita invest og maayo sa iyang gingharian. Amen? Kaingon siya, dili nako kalimtan ang inyong paghago. Dili niya kalimtan. Praise the Lord. Niya to si Jay, nakalimot man di ko na magluto tagbalanghoy no, ganiha. Nalimot gud ko. Ambot og nakapanguha bagbalanghoy si Jay gahapon. Wala. O naay balanghoy diha sa kanto diha, dool sa septic tank. Dagko kay gunod na. Kung anong katawa man mo, sirado ba yan na? Dagko kay gunod na diha, ato ng lubihan. Karon siguro Martes, i-apel lang nato na pagpadala nila ni Bandiola og lubi. Okay. Tunuan nato na sukaran na diha. Dini, duol mo diri. Kamo po nga mga kababainaan or mga lihi o sa inyong ikatampo kung naapod mo yung mga lungagaw dito, panglungaga, apod din pagdamo ginamos. Kaya magdapod, may kinilong asili. Madasig naman na po din magtrabaho, tulo ng singot diha, no? So walay lain maayong buhaton nato karon, mao ang pag-invest diha sa iyang gingharian. Maghuna-huna, sa una lahi man sa panahon natong mga 1990s, 1980s, kay maghuna-una na makaingon na ang mga anak sa Dios gipanalanginan. Tinuod gyud na. Kay bisan gani karon, year of the Lord's favor, dili gyud ta maunsa, dili gyud ta walay kalisdanan nga moabot sa katawhan sa Ginoo. Wala. Maunay akong pagtuo, wala gyud kay ngano wa man tay labot lagi ana, ni aman tay Ginoo sila wala. Ang tanang naay Ginoo, magpuyo gyud ning malipayon. Magpuyong busog. Okay, wala, dili mahurot ang bahaw, naidagahan. Unya naapay nanurok diha sa imong silong, mga balanghoy, wala gilisod.
Oh, pero tuwa ka magpuyo ron sa mga syudad na ipang siminto ng mga yuta sa pa may balanghoy tamnan diha. Oh, nakaadto ko sa Olongapo tong karon ng katapusan tanaw ko lisura de dinihino wa manggi ka tamnan puro siminto gikan sa karsada. Grabe, siminto tanan. Ug maudtong tutok perting inita kay ang refleksyon sa adlaw. Ingko wa gyud katamnan lisod gyud. Dinhi sa ato ay pagkahayahay ra kayo. Gusto mo og dagko nga unod na diha ang daplin diha na safety tank. Maayo kayo gwapo ra bag unod na kay labo-labo na siya. Okay, amen ba? Ang gitawag sa Ginoo mayngon amen. Gitawag sa Ginoo. Dinhi katapos ang bersikulo. Praise the Lord. Okay. Hebrews. Ako gyud ning idasig kaninyo kay kining mga pulonga dili gyud ni mapakyas tinuod gyud ni siya. Chapter 6 verse 10. Okay? God is not unjust. Walay gipalabi ang Ginoo. He will not forget your work. Tiaw mo na. And the love you have shown Him as you have helped His people and continue to help them. Okay. So, gialaw sa Ginoo po na naagi mga tao sa mga lisod. Okay. Gialaw. Ingon siya, maluoy, mubati po taog kaluoy kanila. So, ingon siya, dili walay pinalabi siya, dili niya kalimtan ang imong mga paghago. O ang imong gugma nga gipakita ni adtong pagtabang nimo, ni adtong nagpanginahanglan niini. Tanaw do nato ang Mark 14. Praise the Lord. Praise the Lord. Marcos 14. Mark 14. Aha. Now the Passover and the feast of the unleavened bread were only 2 days away. And the chief priests and the teachers of the law were looking for some slayway to arrest Jesus and kill him, but not during the feast. Naaslay plano. Nagsabot-sabot sila na ila naaslay plot na ginahimo na buhato na to ni. Dili na to itunong og kining pista. Okay. Nag-ingon siya din to arrest Jesus and kill him, but not during the feast, they said. Or the people may riot. Okay. Unya, while he was in Bethany reclining at the table in the home of a man known as Simon Leper, dihay usa ka babae nga miabot nga nadalag alabastro, mao ning istoryaha. Ug sa iyang gihimo nasayod na kita niini na hinduol siya sa Ginoo pagkahibalo sa babae nga naa ang Ginoo diha ang mahalong alabastro kay sa ilang tradisyon sa diha na sa dili pa sila magminyo mag-andam gyud na sila ni ining klase nga pahumot. Mahal kaayo kini nga pahumot. Klase og kining pahumota mao ni gamiton unya kung magkasal siya. Pinakahumot gyud ni siya, mahal gyud ni. Ug tungod sa iyang paghigugma sa Ginoo wa niya isipa ang kamahal. Mingduol siya sa panimalay ni Simon Sanlahon ug didto iyang giadto ang Ginoo gibuak ang maong pahumot ug gibubo niya sa ulo sa Ginoo ug mialim ang kahumot ug sa dihang mialim nag-ingon ang mga tao nganong giusikan man na it could have been sold for more than a year's wages. Tinuig ka na nga sweldo. Ingon siya, mahalin ka na sa dako nga kantidad, ingon ta nga pag-asulti. O sa dihang mahalin sa dako nga kantidad, kanang halin, matabang na sa ministry, alang sa mga kabos. Okay. Unya gibadlong nila ang babae. Unya miingon ang Ginoo, pasagdihin ninyo siya. Ingon siya, nganong nangatandog man mo? Why are you bothering here? She was done a beautiful thing to me.
Kung maayo man ang inyong gihunahuna alang sa pagpangalagad, mas labawng maayo kini kay dinhi direkta kanako ang iyahang pagsimba. Gigastuhan niya ako. Praise the Lord. Ingon siya, the poor you will always have with you. And you can help them anytime you want, but you will not always have me. Praise the Lord. So kining mga butanga, makita nato na gihurot sa babae ang iyang kasing-kasing sa pagbubo sa iyang gugma diha sa Ginoo. Mao ta nakaingon siya nga, she has done a beautiful thing. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Usa ka labing maayong butang ang gibuhat niya kanako. Dili ba ni kabahin pud ni sa gitrabaho niya? Nga dili kalimtan sa Hebrews chapter 6 na ang Dios walay gipalabi. Tungod kay wa man siya gipalabi, ingon siya dinhi na He will not forget your work. Amen. Dili gayud niya mo to na ingon siya, nagabuhat siya mas labing maayo, she has done a beautiful thing. Tungod kay ginindutan ang Ginoo sa gibuhat sa babae. So unsay giingon niya dinhi? Niingon siya, she did, verse 8. Mark chapter 14 verse 8. She did what she could. Tiyaw mo na, she did what she could. Kutob sa iyang mahimo, gihurot niya para kanako. Unya ingon siya, she poured perfume on my body beforehand to prepare for my burial. I tell you the truth, wherever the gospel is preached throughout the world, what she has done will also be told in memory of her. Hallelujah. Na ay word in memory. Dili gyud ay kalimtan niya. Himuan kaniya og motong giingon sa anghel kang Cornelio. Ingon ang anghel Cornelio, mingsulbong ang imong buhat. Mingsulbong ang imong buhat sa pagampo ug sa imong pagkamatinabangon. Mingsulbong ug nahimo kining memory. Handumanan atong palakpakan. Mga igsuon, praise the Lord. Maghuna-huna ko kanang magabi na, makaingon ko, grabe ang mga ismag. Kalipay ang ilang trabaho, bisan o gipatuluan singot, wala gyud tayo gidawat. Kaon ra gyud ta dinhi ang Ginoo nay musweldo sa ato. Tungod og alang sa atong pagpakig-uban kanunay sa Ginoo. Malipay man puta kay banding-banding. Okay, bisan og giulan pa mi niadtong panahon na. Magbali-bali na lang gud mi si Brother Saldi, wala diri si Brother Saldi, abi na ko Gray Saldi di ito kay kapila ko Brother Ray, bantu kay di kayo siya muling. Wala sa naong nakaila ko pero sa pangalan kadaghanan ninyo dinhi sa pangalan dili na nako mahinumduman. Magpangutan ako kisal gina di ay. Para ganiha naong rin na ilhan ako. Nangutana ko sa kumisi, kinsa na, ay, siko ani, adi ay, tama no. Okay, sa kadaghan na magod sa tao ba? Sa kadaghan na, naapoy palahubog ni Lamanos ko ganiya. Okay, gilamano ko niya, o maglamano, anak sa kamot bitaw diri. Ay ko nga, dili, anak raw. Okay, Pastor, dali ra magkutawag kay pastor, dali ra man ta mulingin, pastor, labi nagmo smile, maka-enjoy ka nakailag yun Ako wag yung ko makaila, pero smile na lang pod. Amen. Okay, so walay laing maayong buhaton ang atong i-invest diha sa buluhaton sa Ginoo. Mao gyud na ba? Wa nagilain. Bisan pag-unsaon pa nato pamalandong rong panahon na. Musugot kitag sa dili, ang iyang pamaagi og pagbuot mao na gayoy mahitabo og matuman. Ang ato, stay where you are.
Let us make your days. Let us make our days good. Nakuha? Amen? Buhata ang mga adlaw kanimong maayo. Ayaw na pagproblema, ayaw na paghilak, pahiyom. Oh. Mudikris hinuon ang atong edad. Sana mas bata pata, mutigulang na hinuog sayo, mupaduol sa kamatayon, magsigi kag kaguol, pagkalipay, pasalamat. Okay. Inig subang sa adlaw na ay akong giandam gyud kanang kantahan taud-taud na nga naa sa bagba para sa ismag. Inig tuktugaok sa manok na diha ako giandam na. Sige ra, mag-practice tang mga ismag. Binisaya na nga kanta. Nasa kong bago na diha, daghan na ba? Okay. Inig subang sa adlaw, ug dili pa man kaha mo subang. At tubang sa samin, smile. Na ay mga tao nga inig matag isapot na. Bad spirit. Tinuod na ba? Nganong saputon man nga maupay pagmata? Nagdamgo ka siya gaaway unsa ka? Nakakita ba mong tao nga inig matag isapot dayon ritso? Murag dili yung kamalipay ug mao na ikauban nimo. Pero pariha mo nga inig mata nagpahiyom, I praise the Lord. Bahalag walay maayong sudaan, bastang malipayon, di ba? Magunsa man ang maayong panimalay apan puno sa away. Wala gyud no. Bahala nagkabos, bahala nagtulo, bastang malipayon. So ang sikreto is kalipay na sa Ginoo. Amen. Ang tanang gitawag mayon, amen. Gitawag lang dili maluwas, dili lang gitawag kita kay dili lang luwason, gitawag kita kay dili lang balaanon, gitawag kita dili lang kay maglahi na sa mga kinaya sa tao, kundi gitawag kita apil na ang kasakitan ug pag-antos. Apil kay mao kini ingon ang Acts chapter 14, dili basta-basta ang pagsulod sa gingharian muagi. We must go. Ingon siya, we must go through many hardship. Through many hardship. Daghang mga kalistanan, kakuyaw, bisan pa man sa kamatayon, baba sa kamatayon. Pero kay naaman siya, nag-ingon siya, never will I leave you, never will I forsake you. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Bisan usa sa imong buhok. Ingon ang Lucas chapter 21, bisan usa sa imong buhok, walay usa nga matagak. Palakpakan ang Ginoo. Tan-awa ra, saad na niya, bisan usa sa imong buhok, walay usa nga matagak. Nagpasabot nga dili basta-basta ang dako, grabe nga paghigugma. Dugangan akong bersikulo kadali, be? Okay, sa 1 John, tan-aw na to ni, chapter 3. Mundang naman unta ako, pero na pag-ingon ako nga bisan usa kabuhok, na ay gipadayag ang Ginoo kanako. Okay, 1 John chapter 3, verse 1. Kanang word lavish, amot lavish man na diha sa TV. How great is the love the Father has lavished. Na ba na ilabis diha? Na ano? Okay, naadi ay. Kanang labis diha, grabe. Grabe ang paghigugma niya kanimo. Kanako, kanimo, kanato, grabe. How great is the love the Father has lavished on us, that we should be called children of God. Dili basta-basta. Ang atong Dios is sovereign, the supreme God. Unya ikaw is an ordinary only. Unya imuingon siya, anak ka nako, pamilya ka,
Dili basta-basta kinsabay mo ang kunimog anak ka, ang kunon ka kag anak ni ining mga dato niyo ta. Paminaw ko yam irang ka kinsa ka. Pero siya, praise the Lord, grabe ang iyang pagmahal. Grabe ang iyang paghigugma. Siguro nakatulog ta, giuhap-uha pagyurog gihapon ng atong mga buhok. Giana-anaan ka pa. Grabe. How great, sa kadako ang iyang gugma, how great is the love the Father has lavished. Grabe. Dili masukod, dili makalis ang pagkahigugma niya kanato. So, kining gidungog-dungog nga kakuyaw, ay, inang imong katapad, relax lang. Oh. Kita raman ang nahadlok, pero pag-abot sa akto ani, ay, praise the Lord, hallelujah. Naapagyod, naapagyod, hayag pa man. Kining kamatayon sa Kristohanon, naagyod, akong giingon ganihaban na, naagyod gitaganang patyon. Anaon ba? Pero nagtuo ko, dili na mahitabo sa ato. Hinumdumi ang Romans chapter 11. Pag-abot sa gidaghanon sa hintil, sila na ang iulian sa kaluwasan. Sila. Pero kita, nagtuod yung ko ani. Oh, ayaw kahadlok, ayaw. Garabi ang iyang paghigugma. Lavis. Okay, asa to ha? O dara. Tanawa. Pinadayag 13. Pinadayag 13, nagigiandam nga naon ba? Pinadayag chapter 13 verse 10. Okay. If anyone is to go into captivity he will go. If anyone is to be killed, nara, with a sword, kung gitagana magkasiyag putlag ulo, with a sword, he will be killed. Naanay gitagana ani. Dili kita. Nagtuo ko, dili kita ni. Naabagoy, grasya nga apilon ka. This call, kining tawaga for patient endurance and faithfulness on the part of the saints. Naagyo gitagana lagi, mga Kristohanong yun ni. Hallelujah. Maminaw rata sa panahon. Kay tinuod man ang giingon na muarag makaambit kita ni ining great tribulation, great tribulation. Makaambit man gihapon gyud ta niana, pero dihara sa ako lang na muagi gyud ta ni anig uyog kakuyaw. Sa dihang uyog makuyaw, wala gyud tay mahimo. Maura ta ni anig bisag asa ra muartag mga piso nga gibiyag himungaan ga sa manuksok ani panahon na ba. Pero naay tinuod nga nahigugma, lavish, great love, nang nag-awas niyang gugma kanato, dili gyud ta niya biyaan. Oh, kana mao gyud nay ako ang gibarugan, praise the Lord, hallelujah. Oh, tan-awa niyo yung bersikulo, naagyo gitagana ba? Alang sa mga naminaw, sa mga lagyo nga dapit paglig-on sad mo sa Ginoo. Okay, kamo nagasubaybay kanamo hapon sa amo sa inyo mo ragkaadlawon o sayo ang uban nagasubaybay na kamong naminaw karon kanamo paglig-on gyud kamo sa Ginoo. Kay grabe ang paghigugma sa Dios kanato. Maulang na gitawag kita dili lang luwason, gitawag kita dili lang separate sa 2 Corinthians chapter 6:17, gitawag kita dili lang magbalaan, kundi gitawag kita aron muapil usab, dili lang nituo kita sa Ginoo apan muapil sa mga pag-antos.
apil. Nagpasabot na walay sibog, walay atras. Padayon igsuon sa Ginoo. Ayaw kahadlok, nahigugma ang Ginoo kanato. Lavis, dako, nag-awas, lavis. Praise God. Grabe. Grabe kaayo ang iyang paghigugma. Padayon igsuon. Kung naamay nagpabili na mo arang kahadlok, isumbong sa Ginoo. Ginoo, kuhaan ni. Kay ang Dios makahimo siya nga makapadayon ka sa kalinaw o makapadayon ikaw sa kalipay. So badlisin ang inyong mga Biblia sa Pinadayag, Kapitulo 13, na ay gitagana. Pagabilangguon, pagapatyon. Kining tawag, this calls for patience, endurance, and faithfulness on the part of the saints. Hallelujah. Amen. Manindog ta. Maula nga, ti lang yun tamo honong padayon. Oh. Pero ako mag-ingon sa inyo na undang na mong trabaho, undang na mo. Padayon sa inyong trabaho, padayon sa inyong panginabuhi, padayon. Kay naaman ang Ginoo kanato. Dili man ta niya pasagdan, dili gyud ta niya pasagdan. Taas sa mga kamot, kay mag-aampo ako, Ginoo, silang mibayaw, dihugi ang ilang magkinabuhi. Magtiayon, bana asawa, mga pamatanon o mga kabataan, Ginoo, kaming tanan, dihugi kami. Ang tanan namong pagsalig, na aragayod namo gihuwad kanimo. Wala kami alabastro nga buakon aron ihuwad ug ipakita sa mga tao. Apan Ginoo ang among kasing-kasing, among gihurot sa pagbukbo diha kanimo. Mao nga Ginoo, salamat nga nagpahinumdom ikaw kanamo. Na maulamang na kami magpabilin nga matinud-anon. Magpabilin kaming matinuhoon. Andam kaming muatubang sa mga kasakitan. Kay kabahin man di ay kini sa tawag kanamo. Salamat Ginoo. Dili na kami mahibulong ang uban kanamo ginabiay-biay, ang uban kanamo ginalutos, ang uban kanamo ginasaway. Apan kun wa man kami nagbuhat og dautan, ikalipay namo kini. Kay mao kini ang bahin kanamo. Nga kun ikaw nag-antos man usab, kami usab muapil sa imong mga pag-antos. Dili lamang nga kami mituo kanimo, apan kami muantos usab uban kanimo. Problema sa among igsuon, problema namong tanan. Kay usara man kami kakasing-kasing diha kanimo. Busa Ginoo silang mibayaw, liguna ang ilang mga kasing-kasing. Ug salamat sa imong pagpahinumdom kanamo sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Doon na lang ang panahon, iksod ng Diyos bakit na siya. Nobody, ikaw
Kanindot ug kataho ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayo, Jesus. Tulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayo. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, Kristang nabuhing tubig, inaas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik ikaw o ako iyan, uhaon sugaton ta siya. Ikaw o ako iyan, uhaon lalinong nagdusa. Panganod lulog kalipay ang atong matagam naman kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga lupa iyang pangilan, wala na'y kamatayo, lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamataho. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakiran, wala na